Hi, simrang hilin eh. Hi, good morning. Good hapon. Good gabi eh. Itong tanan. Karon, ha? Aduwag masig mo. Siguro mo, nagsige nag-uwan na po. Walang mahimos. Uwan. Walang grab kusod sa bahay. Uwan. Mga musta ko yung tanan. Kapag nagsubaybay sa video. Salamat. Pagtanaw sa video. Amping mo diha. Natuan ka nga. Atagan mo kabasog. Tanang minuto, tanang oras, tanang adlaw. Sa pagparabaw diha sa lain-lain lugar. Dapit sa kalibutan. Asa mo dapit kalibutan sa kalibutan. Amping mo diha. Sa kami dari. Muna-muna. Grabe ang panahon dari mga karon. Sigikuan. Way undang akuan. Undang. Init na magkaidot. Muwan na pod. Bao, nga naman yung panahon na. Sige mag-uwan. Wala nga kamo diha. Amping mo tanan. Lugasa mo dapit. Kalibutan. Ikaw, Violet diha. Upaw. Amping diha. Gusto naman ka. Wala ko kasi mong vlog. Kaya wala po ko load. Kung gani pilakado ko ako i-upload. Man sige mag-uwan. Bao lang sanin. Kalibutan. Sige mag-uwan. Amping mo diha. Ikaw diha alita. Amping pod. Sa Fortes, sila Rasmire, Gaga, ni Ma'am Gaga nila diha, Manoy. Kamusta mo diha? Kamusta naman diha? Wabay uwan diha sa Fortes. Kaya dara sa siya, sige gaguan na. Sige gilak ang langit. Mga ano ning langit, sige maghilak. Munang kamo diha sa Fortes, sigong lugar diha. Kamusta naman mo? Labi ng Rasmire. Wabay uwan diha, madam. Dumi. Hindi, basit magkita-kita na mo kuhan, tere. Kay, mga nagsusiris sa bilaran, dyan kapag yung game na hangawan na gida, nakalipat sa pugad kong pagkuhan na, paglagahan na mo kay emergency may paglagaw ni Along, anong kapukanahan na sa imong order ni tere, pero huwat-huwat naman kay mga nasire. Mga siris sa bilaran kay schedule naman pag pick up, basit magkita mo. Sorry good kado, ana madasok kay sa katong imong order ditong tere kay nagami dan tungad ko may rasin ko pa man uli mamedritso kalipat ko pagsat na hanu pag uli yung sirig nga tulos pagdado ako ni atong pagbilaran diha ko importanteng gilakaw Jas Cortez kay bawra ka mo nga sorry good pero muabot na imong order di tere kay mo anha mas tere lugadlaw kay dali sa mo lagi siguan mao nga ning luta na si Juan, mga kakamo bitong hinarvest nga hinagdaw na mong humay, padud na mo mabuwad tungod kay way init baw nang sani doon na magsangag si ulo niyong humay kay arong kaog bugas kay sa unas gagmay pa mi magsiguan way init kanang humay sangagon naman na namo karon basig magsangag ko kung adlaw kay wa may init di man mapagaling bukod malubog mo nang arong malubog sangagon kay sangagon mo nang kuan katong nakahinom daw mo kisa tong mukha humay ka na bang pares magdilipig sangagon nimo humay nga hilaw nga humagsangag pabugnawon nimo pabugnaw hapon nimo lubkon resulta na mo nang mura na gaga mo nang moy lubkon mo na pwede ngagon kumutang kuan na bugas nga nangag masig ako sunggad daw, masig magsangak na pagpukay, wala lagi kuhan. Ado naman itong atong mahinag daw mga sangagon, kaya mga lubkon. Kay, hindi ko mabuhan, kaya grabe mag-uwan. Mag-undang-undang akuan. Nansan ng uwan na, wala may undang-undang. Kung may darisod sabay, daan nyo, san dito daan eh, may laing lingaw. Ani paluto ng kuhan, kananay ubod sa butong. Ano naman na sinusibo na masuwa. One man pila na ba po
Kaso dyan mag-utan. Kami naman dari. Utan ni sa ubod sa butong. Utanon. May lang trabaho kay uwan, di kagawas. Nasud sa bahay, magunit, tayo nga dahil kinuha nga ubod. Ani paad-ad ni siya kaya aron ituon, lapuan. Pwede na pag-isahon, pwede na pag-sunuban, o nga siyang uwan. Eh, gawat, bagong laman. A few moments later. Parang guburudagan kay pasuloy ni Sidra. Ano dito? Sa kabaldi. Postondaan tag 20 putos. Paglalong. Mag-abis pagaligtiwas. Pikas beli na. Iwa lang murag hukuk. Pipalak ni mo iwa lang na buko. Humok manggon. Diba bubot nas buko, iwa ni mo buko. Murag paligid-paligid sa ano bitaw mangiduwa mo sa nang paligid-ligid. Ang lapa anak. Iwa ni mo ni taman sa ukuk mo ni buko. Kung humok pa, pwede na na. Humok betul mo pag api na. Sanjiri itu dia ada do kubud. Atom tamis basak lon balik kadang adlaw galing kay ning uwan man. Unus magkalit. Narag dirang kinuha na maghapon ora pa mahamana. Pamagiok. Ang budsag sudan kay kauwan. Duli. Seron. Seron? Sa? Pilik? A few moments later. Ubod nga nilapuan. Yazo ulap pa. Na kay way lang lingaway malaing utan nagsig unos diri sig uwan. Azo ni kay dinong ubod sa jo. Oray na. Nagkuha na. Nagisa na diri sa panakot na. Panakot ang ubod di sa matanganong kuan. Ana ay pamilya ang kasubak. Tinapa. Ha? Naman? Bangili. Bangilag kuan gitong tong mag kaya man lang gipa agon nga. Subon man subang ay. Kaya timpla sunod. Masin na. Asin. Ko, pagpasok ko.